everyone! Kumusta po kayong lahat? This is Elsa Camornay, just call me Maria. And hello dyan sa mga Bisaya, hello dyan sa mga Cebuana, Cebuano, sa lahat ng mga lugar na makakaintindi ng Bisaya because I speak Tagalog and Bisaya and little English and dili na ko dugayan guys. Before I start my video, please subscribe my channel and like and comment and hit the notification bell dyan sa gilid para updated kayo sa mga bagong video about God. Excited kayo ko guys na magpaambit sa pulong sa Ginoo. Excited kayo ko na mo share sa inyo kung unsa ka goodness ang Ginoo sa akong kinabuhi. Let's start in the beginning. Unsa kayo ang Ginoo sa akong kinabuhi guys, gusto ko mohilak ani nga. This is my best testimony guys. Sana hindi niyo ma-miss ito nga video. Gusto na ko ipaambit sa inyo guys unsa kaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi no. Ang akong mama sa wala pa namatay is gitawag gito siya og COVID or suspect COVID kasi wala naman to siya naagapan nga kanang na swab test siya, pero ang before kami ni adto sa hospital is gisay ko na gyud sa doktor na COVID gyud akong ginahan. Ngano? Exposed man kay siya sa tao kay naami tindahan, na siya tindahan nga gamay, na siya tubaan so ang tao mag-in and out. So wa ta kay baw diin gikan sila, diin gikan ilang pamilya. So ang sakit is dili makita. Ang atong kaaway guys is dili makita. Kuyaw kayo og may Ginoo at kinabuhi. Ang kita nga tao, mukaon ang atong lawas, ang atong physical mukaon og rice, manok, basta mukaon siya mga kanon, manok, baboy, isda, nokos, pasayan, lahat. Mao na siya pagkaon sa physical. Kung ang atong physical dili ka pamahog pa ni udto panihapon, magsalimo ang ta, mabuang ta. Ingon man ang atong espiritu. Ang atong espiritu guys is mukaon og pulong sa Ginoo. Mukaon og kanang pulong sa Ginoo adto nato paminawon sa church every Sunday. Piliun unta nato ang trabaho nga wala tay Sunday. Kay nagaingon siya magtrabaho sa unang kaadlaw, iya ang usa ka adlaw. So Sunday dili pag yun. Sunday, dili pa gid siya whole day. 3 hours. Ang simba sa Christian is 3 hours. Catholic is 1 hour man. Pero ang mga 3 hours. Ang walay Ginoo silang kinabuhi kung wala niya ang Espiritu sa Ginoo. Laayan yun anang 3 hours nga magsimba. So ako guys, niagi sa kuha ng kinabuhi nga di ko ganahan maminaw pulong sa Ginoo. Di ko ganahan magbasa ng Bible. Bisag nakakita ko mo anak ko, ako rason miyan ako di ko kagming kay di ko kakita. Di ko anak ganahan. Mao na akong reason kasi wala diha ang Espiritu sa Ginoo. Kung anaa ang Espiritu sa inyo ha o sa atoa, igir ka ay ta mo basag Bible, igir ka ay ta mo atong simba, giandam na nato atong sinina, pagkasabado sa gabi, giandam na nato atong sapatos, ang atong panty, atong bra, atong isulob, ang atong tanan, bag, iprepara na nato. Basta, ano ka nang excited kita sa Ginoo ba kung naa diha ang Espiritu magpuyo sa imo. Once na Christian na ka, once na gidawat na nimo ang Ginoo, ang Espiritu na